Straight to the point. Now atong balikan mahigala ang mga panghitabo sa atong Senado, mga kahigalaan. Purbidang grabiha. Pag Lunes, mga kahigalaan, ginukdanay dagan sa bato padong mahigala sa session hall para makaabot sa session hall. Duha guni, actually duha ni kabuk ha, kung atong tanawon gyud. Ang kining maong insidente mahigala, ang pag-implement sa warrant gikan sa ICC, gusto yung i-implement o panalitan lagot kang bato, gusto gyud ipa-implement. Bahala na din mo agis tong korte. Kadto mahigalang okay mahigala ni bato, dili na ma-implement kay kinahanglan mo agis sa tong korte. Diha na dapita mahigala, no? Ikaduha, maka-apektar man guni sa number of senators sa pag-change og leadership diha mga higala sa Senate. Straight to the point. Mo na ang timing ba? Grabe ang mga timing ani. Mo na laing dako nga tan-aw nun. In fact karon nakalakaw na sa bato mahigala gikan sa Senate. Ila to mahigalang dunay nasuko nga no nakalakaw sa bato. Doon na po'y uban mahigala nga marag okay na lang nila nakalakaw kay ang ilang tumo nga mailog na sad ang leadership diha mahigala sa Senate. Straight to the point. Manang gi pangutana Senator Alan Peter Cayetano nga very thin ang majority. Ito bag si Peter Cayetano nga mas may bitaw ning thin lang hinuon kayo. Ano nipis kay ba? Kay sila bitaw sa una baga-baga sila pero nakuha man gyud. So karon nakalakaw na si Bato, ang posibilidad mga kaigalaan nga ilugon o balik ang Senate leadership. Kanunay guna mahigala nga naana din dapita ang pag-inilugay sa leadership. Dako man ang butang. Kay kung mailog ang leadership, ang problema mo ko na mahigala karon kung dili ni mailog ang leadership, mahatag ni Marcolita unya ang Senate Blue Ribbon Committee. Kay katong gabi una mahigalang nagbuto-buto, mo man to nga nalangan ang mga senador kay nagpaabot sila sa articles of impeachment. Ikaduha, nagsabot sila sa chairmanship. Malagmit kining Senate Blue Ribbon Committee, mabalik ni Marcolita ni or kinsay hatagan ani nga komitiba. Importante man kay mao man mo imbestigar mahigalas flood control projects nga mga anomalya. Straight to the point. So kadtong minority karon mangita gyud pa maagi nga mailog og balik ang leadership mahigala sa Senate, labi na karon nilakaw si Bato. Dako man kayo nga factor ang kang Bato nga presence. Kay na siya may nakapadaog yun, siya may nakapa 13. Mabitaw to ingon Peter Cayetano manifest siya nga nanami numero, nanami 13. Nomdo mo? Importante mo na kayo. Unya ang tradition ana before sa Senate session imo nang sultian na Senate President. Para nga di po siya makurat ba? Sports lang ba nga naanami number, naanami 13. 13 is the magic number. Kay tungod sa 24 senators, ang simple majority is 1/2 plus 1. So 1/2 of 24 is 12 plus 1, daog na. Ug wa si Bato mahigala di man gyud sa kakuha og 13 bisag unsa ihap nila. In fact ato na ganin nag-analyze dire nga malagmit si Alan gyud mo ilang ibutang as Senate President na tinuod atong analysis no. Nganong si Alan man? Because kung si Alan mo imubutang niya, 2-in-1 na daan. Si Alan mo butar mahigala na ana sa iyang buto daan, counted siya as usa ka buto, although ang tradition sa Senate, si Alan mo butar ni Soto, si Soto sa butar ni Alan. That's the tradition sa Senate. Wala, no hard feelings sa gina. Pero counted na siya, no? So, si Alan mga higala, usa ka buto na daan, makabiram gyud sa ni Pia, kay iya gud ang igsuon. So muna si Alan may ilang ibutang yun. Diya si Lorin Tandugunon, kay tungod mga higala ni iyang anak Congressman Libiste, nga ayo sa Dirigkulata sa Lower House. Tandugunon na. In fact, atong analysis may higala, JB Ercito Tandugunon sana, di Agos Jinggoy sa Pikas. But si JB mahigala, og sangipon pa ni, wa ni matarog bang, wa ni hingo, bitaw wa mahingo, nagtarog-tarog pa lang. Kaya naman sa mahigala, wala sa speakers, pero nasa tunga-tunga, kunuhay. Nasa mahigala sa neutral siya, ni-abstain. So, wa siyang butar ni Peter, wa po siyang butar, kunuhay, Tito Soto. Nasa tunga-tunga. Morning, JB is the good one.
Nagabot sa panahon ni mapugos man gani. Ayaw pag neutral diha, pagklaro og sa imong pagtuo maayos dito so butar eh. Sa imong pagtuo mas maayos kay tanong butar. Naakas tunga bida. Lisod ka na nakas purgatorio pero may nagkalakihan. Ato lang lagi katawa mga sukit ng paminaw ha. So kining paglakaw ni Bato, di man na termino mahigala ni eskapo. Sa may eskapuhan ni Bato mahigala. Nilakaw sa gikan sa Senate. Sama sa ubang mga senators. Kini dako pa rin diskusunon na to ha. Unsa man to? Drama ra ba to? Katutuang nahitabo sa Senado buto-buto or tinuod to? Tinuod to mahigalang attempt gyud nga kuhaon si Bato, napalpak lang ang pagkuha or drama ra to? Nang kung drama ra to kinsa may naghimo na maong drama? Si Bato ra aron nga diversionary tactics nga inikagubot mo sibat si Bato? Or lahi tong pagka dramaha kung drama maganing kay nga naman nahibaw-an nila nga ang mga senador mga higala sa minority pulos na nakauli sa ilang bahay so pambuto-buto indekin doon na nagpahibaw nila nga hawa na mo kay naay mahitabo diha ayay muna nga klaruhon nga pag-imbisigar ni so nahabilin dito nagkaukos dito mahigala katong majority mo nang pagbuto-buto sila na nahabilin gitiksa naman daan kay o ikaw senador kay nga hawa na diya kay naay mahitabo o naagi nahitabo tinuod so unsa may connection aning mga tawhana ni adto mga nagchat kabantay mo wa naman diha ang mga senador nga mga nasa minority ngano man na timing lang kani kini mga netizens no grabe abti kay mohimo ko sa imo inani ako lang ipakita sa ninyo kinsa may wa na diha kay gipahibaw na daan matod pa nakadawat og text message nga uli na mo kay naay mahitabo si Win Gatchalian si JB Ejercito ang duha ka Tulfo si Tito Soto Risa Hontiveros Kiko Pangilinan Bam Aquino Lito Lapid og Ping Lacson Straight to the point. ang nangahabilin dito sa Senate kadtong mga majority kadtong mga nibutar mahigala ni Alan Peter Cayetano Straight to the point. na karon unsa may implication ani kini paglakaw ni Bato mga kaigsunan ang magulbol yung uban ngano nagkalakaw man to ngano man tong kuan ang uban murag dili kay bagulbol kay total okay lang to sige na lang magkalakaw wa man sa gisupak nga balaod nga nilakaw siya because kung balikon kanang warrant of arrest mahigala gikan sa International Criminal Court do na pay pending question ng Supreme Court kay ngadto mas Bato Supreme Court ug imo nang i-implement sama sa nahitabo may ganito usa ka gabi nga do na gisel plano nga ilang implement usa ka na ka binastos nga pamaagi why kay nga tong Supreme Court ni order naman og 72 hours nga patubagon kini mga tawhana so while patubagon ni order Supreme Court inyo din dakpo ng subject anang document nga gikan sa foreign country Straight to the point. so kanang lakaw sa Bato nilakaw sama ba sa mga senador uban wa may nagpugong niya mo ana sa Senate o mo gawa sa Senate wala nagpugong niya ang problema lang o dunay warrant of arrest may galigikan sa ICC nga ilang i-implement bahala na og wa mo agi og korte sa Pilipinas nga in fact ang Rome Statute mismo niingon man mga kaigalaan ang Rome Statute under Article 59 ni tahod sa tong korte nga inighuman adto gidadon sa korte mahigala sa Osaka custodial state. Pero kining kalakiha mahigala sama to ni tabok ng Duterte wa gito ma-follow. Inig-abot dito mga kaigalaan sa ICC imong questionon ang jurisdiction, imong questionon ang warrant, awala na di na sa maminaw. Di na sa basta-basta kanang ICC. Once maabot na ka dito, medyo lisod-lisod na yan dahin. Tanawar ko na kana kung Russia day. Russia, Israel, dili ko na under ba, wala ba yan ang appeal sa Rome Statute. Kanala ko example ha, kita Pilipinas, naka-appeal man kita, pero nigawas ta. Muna ni question tas jurisdiction kay nigawas ta. Even kanang mag-advocate sa residual jurisdiction, dako pang questionable. Naka-appeal ta pero nigawas na tang Pilipinas, wala tay labot. Pero ang ICC may gratiman ibaya, ni-issue baya sa warrant, bisa ni Putin nga way appeal gyud ng Russia. So, mangangkon gyud jurisdiction sa ng ICC day. Si Netanyahu, gisyuhan og warrant. Si Ayatollah Ali Khamenei ano man to isyuhig warrant. Straight to the point. Namatay na hinuon to mga sugid paminaw.
Mo na nga si Senator Ronald Bato de la Rosa sa iyang tan-aw mga kagilaan niya na among mo ni ang gi take sa asawang Ronald Bato de la Rosa nga naka-decide siya nga mohawa siya sa Senate kay di sa gusto nga maamong ng uban day. Kay mura man og day mga kahambaton mga higala. Unya mulusob siya sa Senate daghan pay maamong mga sukitig paminaw mo na nga sa iyang kabubuton nilakaw siya mga higala. Mo ni ang text message sa asawa mahigala ni Bato ngadto ni Alan Peter Cayetano atol sa press conference kagahapon nga si Senator Bato naka-decide mahigala nga mulakaw gikan sa Senado alas 2:30 des kadlawon nakalakaw tungod kay iya mahigalang gitan-aw nga mas maayo og mopahawa siya aron nga dili maamong kanang uban mga kaigsuunan. Straight to the point. So kanang paghawa ni Bato diha mahigala sa Senate, why problema? Kay as of now, dili man mahigala enforceable ng warrant sa ICC. Giklaro pa man na makagala na pa may pending question Supreme Court. Ni-order naman Supreme Court na within 72 hours nga patubagon ni mga tawhana. So paabuto na to na. Ang Supreme Court kung timbangon sa nila, di po lalim ni mahigala ang ilang buhaton sa Supreme Court sa pagkakaroon, kay limang ka na, konstitusyon ko na imong ko ng timang-timbangon. O di po lalim sa Supreme Court ha, under this administration day, nga muhimo ka, mahigalag, mubarog ka, unsay gikuan. Ang ato lang, unsay decision Supreme Court, ato lang tuuhan, o ato lang mahigalang tahuron. Regardless, o unsaning kalakihan ni ron mga sukitig paminaw, under the Marcos administration, at takasabot, unsay mga pressures. But actually, ang Supreme Court, di sa nalalim para nila. Kaila po nang gitimbang-timbang og maayo mga sukitig paminaw because konstitusyon na mga higala. In fact, ang mga jurisprudence mga kagalaan Supreme Court nagklaro gyud nga kung dunay mga treaty nga moran counter the constitution. Ang atong constitution is the supremacy. Bisan ang mga full-size students inakinahanglan ko na kay mubalik tag basic lang. Daghan kay mga iyahay lang mahigalag himo og mga opinion na okay lang no kay kananang pros man mantigo mahimog tiyor dili gini abogado. Makabantay mga abogado lain-lain man mga kon no na nga mga abogado magdebate gus korte. Nganong magdebate kay tungod kay kamao man manghimog mga theory. Pero ang ato may galas DWHP ato mong tagaan og husay labi na para man isto mga listeners. Back to basic ta. Di to lisod-lisoron mahigala complicate pa gyud mo na nga aron nya gyud nya. Dita ngay mo complicate pa na. Bisan ang mga full-size students, bisan na lang kay subjects political science, ipa-explain nimo. Explain ko no, briefly, the supremacy of the Constitution. Very simple kayo nga. Straight to the point. Explain, unsa man ang supremacy sa Constitution? Ha? Kay mo gamit sila may kala, naamay 9851, ayan na tuyukon mamantanaw, na ito ni Bakal Supa, ito tuyo ka kay matagak, tas katunggan na ni klase. Ayaw na. 9851, mo ni muna, ang ICC. Ang ato may galang, ang supremacy of the Constitution, nagklaro yun. Nga bisag unsang balaod, o bisag unsang nga treaty nga mo run counter the Constitution, ang Constitution na to, maugi pinakalabaw. Ha? Sovereign country man ta. Dili pwedeng diktahan ta sa uban. Bisan unsang nga treaty. Back to basic lang. Kay i-complicate pa man yun mga sukitig paminaw mo na nya dadon kag explanation nga i-complicate ka mura kag gituyok-tuyok magituyok-tuyok og di aton ni Bakal Supa iya tagtuyok ka kay lambod ta sa katunggan. Ayaw na simple lang kayo ang constitution mo na fundamental law of the land mo na pinaka-supreme. Mo na ang uban may galing 98 RA 9851 bisa pagukuro na to mo live dive ta sa 9851. Yeah, remember nga, mubasa kag balaod may gala, under sa rule on statutory construction, always go back to the Constitution. O muingon gani may galag, bisag unsa na mo bangga ka sa Constitution, buak yun ang balaod, di yun sa magkalupig sa Constitution. Inanay mo, simple mo na. Example, ordinance. Kanang ordinance mga higala, balaod na ang gihimo sa city, or balaod gihimo may gala sa syudad. Once mo conflict na sa balaod nga gihimo sa Congress, pildi ang ordinance. Na karon, balaod gikan sa Congress, mao ni ang giingon sa balaod. Unya, ni conflict sa Constitution, pagbangga na, pildi ang balaod nga gihimo sa Congress. Mausag ka ng mga treaty nga giapilan. Pagtanaw mahigala nga, mo conflict sa Constitution, pagbangga na buak. Kanang treaty di magsilbi. Ang Constitution may pinaka-basic, may pinaka-ligon kay supreme man ta. Why? Because nasod man ta.
Pilipinas man ta, so 2.